mayong buntag. Ari na sadta sa atong lutuon karong buntaga. Lutuon na to. Kining tiyan sa baboy ato ning humbaon. Humba ni humba. Mani humbaon, yung niya mga lamas. Dahil sibuyas o black beans, ahos o panakot, yasa tay asusinas. Ya, dia say asukar plus may cornstarch sa ta nga buo. Ya ato saning ipaagi o pirito. Piritohon sa tanin, kuning adubohon. Ano? Naman say tambok, tambok lumay na unog. Na ato sa piritohon. May atong lutong Bisaya, humba. Ato saning tabunan ka diyot. Ato nang ablihan ang ato di adobo nga para sa humba. Para humbaon. Gani kuha ng iyahan tambok. Agas ng iyahan mantika. Ato sa tabunan ubalik. So ato nang ablihan ang atong iadubo sa tiyan sa baboy. Isik iyahan mantika. Kabir sa gamay. Pupuha na siya gamay. Oo. Pupuha na. Pwede nila na ito i-transfer sa transfer na ito sa calderin. Kunin mo ka nga sa tubig. Saka baso. Transfer nato diri sa kalderin nga mo at lutuan na siya humba. Terus na ato ning ilunod ang ahos. Dahil panakot, asusinas. Butangan sa talig patis, atong kumplahan ng gamay na patis para papuwa. Pili sa asukar. Central. Kung siyang ituson antod sa iyang pagkalata sa iyang unog ato sa ning tabunan. Okay. Ato na ning ablihan o humok na banigyahan unod.
luto na pero dili pa kayo siya lata. Ato na sa ning pa taw-tawran na ato nga siya malata na yun. Bunan sa nato ning balik. Okay. Yes, ato na ning ablihan ang atong humba ug lata na ba din ang iyahang unod. Humok na. Ato na lang i-lunod ang sibuyas. Sibuyas, nga biasa tayo black beans. May lato ibutang. Kaya basi niya maparat. Sin. Nya, dia saya atong suka. Kaya, hindi na ito palabyan ng suka. Kaya basi niya o maaslom. Okay, ito sa tabunan o balik. Ang humba na binisaya luto. Okay, mga idol, ato na ning ablihan ang atong giluto na humba, lutong Bisaya. Yos. Nangamoy na. Na. Humot na kayo. Unya ato ni siyang kay dili man ni siya ingon nga sticky kaya ang sabaw para nindot ang iyahang sabaw ato ni siyang butangan nga gamay nga kining start para lakutay ba palakutay. Dah. Ato ni siyang palakutayong gamay. Para nindot ang imuhang sabaw. Ang iyahang unod, humok na kayo. Pwedeng humok ka na sa iyahang unod. O, ato puspokon. Humok ka na. Humok na kayo. Nga ato naming timplahan ang atong humba. Ayos. Timplahan ka ni atong humba nga Bisaya. Lutong Bisaya. Net. Okay. Pwede na tayong mamahaw. Okay, ato na ning habwaon ng atong lutong Bisaya nga humba. Terus, natong humba. Sarap. Muli atong humba na lutong Bisaya. Nya mamahaw na ta kay gigutom na ta.
mamahon ta ninyo. Ni ato ang sudan karon kumba atong luto. Baka ulay kanon. Sayang kay ba mahal bugas. Kumba. Kaso na. Ngunit ang sabaw sa kumba. Okay na. Okay, salamat sa inyong pagtanaw sa akong video, sa akong luto karon nga sudan nga humba sa atong lutong Bisaya. Alag kalimot sa pag-subscribe na ko o pag-share, like, comment. Salamat mga idol.